Ay sa tanaw sa daan. Kay man na magsugal tagdarong ba. Kuwang na kayo niya. Buso kayo. Ano? Kuha. Matay guwan ng gimno ka. Timbursyo! Asa mga timbursyo? Nagdamang kang manok. Uy! Dulags! Wali ka kibaron nga! Tari mo ron! Asan tari? Timbursyo ba? Nalimot ka day nga! Tari mo ron dito sa bungan! Ang ulit timbursyo na tari. Mayroon sa buwang ano? Limot ko na. Masama ka! Maglimot-limot man ka! Pero kadlawa mo ron dito! Tari mo ron dito! Tas! Saman! Tari ta. Sunod lang siguro ko ron. Sunod lang ko. Sunod lang ko timbursyo. Sunod lang ko. Surod ka? Sunod lang ko ron. Sige! Di ka maabay ani! Kasi wabay ko. Sunod lang ko ron. Ha? Sunod lang ko. Pagsurod din na! Sunod lang ko. Daw ka Basta ko ron. Sige niya! Abo na lang ko! Oh, sige, sige. Oh, Sige, timbursyo. Sige ha! Sige, sige. Tukod tari mandero no? Di malang kikaman ko kwarta pag-i-entrance sunod sa buwangan. Maski maya na no? Gusto. Bukwati ko artificial mo para pag-entrance ba? Sakto gini. Pag-ibu iko kagit. Di ako ito tangi sa libi eh. Pag-entrance ba? Hindi akong kwato. Ini puso. Yes, ya. Meron bukungan pag-entrance. So, patig niro. Wah, aku ngorong tidur, oro. Kini na sudah na eh. Sudah yun. Sus, parang tidur, oro. Lah, asa man libot narik ba ni? Garit na tada, manok ng gida. Oy, Sapita. Asa man ka ba dong? Uy, ikaw na nakit pa eh. Asa day ka padong day nga! Mura magag nagdali! Ito kung tarian kayo, narik ko ron. Oh, manari, di ka pa, ikaba ko, Beti. Bisa Padong pasig magkabit Makabay mi ba? Ayo kay kadang idlasan gani kong manok. Ako makabuhi ni. Makauyon mi ana kay makabay mi. Babay na. Adi pa ko ni tarik kay pangpultar man kuno kay ilahan kay ni. Ba kay ata mabay mi ana kay kaba mi ba? Naunsa man tong tawhana nga di man paabay sa tuwa matay. Dai mayo ay. Ato tong sundan kim siya to tare. Okay. Magkabay ta ba? Bisag nangilad ra to. Naglatin mo akong tiyan eh. Lipang sa ko. Tutang gani. Kip, bibili naman ng kip. Naman, atong on. Hindi niya pang inom-inom. Lah, asal mo to kung gibilin dire? Pinan pagi kwarto. Tingin nasa sayon rin kong pagsuda ni. Wala. Ako pag-entrance. Tanawa, sige bisig. Ato lang basta agdak ko ugan. Pila man mo. Ay sa tanaw sa daan. Kay man na magsugal tagdarong ba. Kuwang na kayo niya. Buso kayo. Ano? Kuha. Matay guwan ng gimno ka. Tanaw dali. Tanaw. Anak mo idlas biya kayo to. Ano to sila sa dinang kay man na magapusta tagtarong kay magkita naon ba? Oh, sige. Ikaw palang dalo, kuwang na kayo. Ano yung luka? Uy, Na, naunsa man na. palpak dia to kanan kay. Lupi man dito gida sa buang. Unsa man? Uy, payot balikot na tong kwarta. Isang kwarta. Nakatay. Nakuan apa yun ang kwarta. Tama na yung kawatan. Sino-sino yung gitagit?